Nakatala sa mo grabing kadaot ang Davao de Oro tungod sa magnitude 7.4 nga linog nga miigo sa Manay, Davao Oriental niadtong Biyernes. Atong sa linog, upat ang natalang namatay sa Davao de Oro. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gisuspende na sa provincial government ang operasyon sa tanang minahan large-scale o mga small-scale mining sa maong probinsya human ang nahitabo nga landslide sa lungsod sa Pantukan diin tulo ka mga kinabuhi sa minero ang nakalas. Ayaw pagkuhan na upat ng nilay. Relax lang. Nagtinabangay ang mga minero sa rescue operation aron makalot ang ilang mga kaubanan. Natabunan ang pipila ka minero dihang mibigay ang parte sa bukid sa sitio Gumayan, Barangay Kingking sa Pantukan, Davao de Oro nga usa ka mining area. Gitabangan sab nila nga gilayong mababa ang mga nakalot nga biktima. Kini atus sa pagtayog sa magnitude 7.4 nga linog nga miigo sa Manay, Davao Oriental, Biyernes sa buntag. Sumala sa datos sa PDRMO, tulo ka minero ang patay human matabunan sa maong landslide. Dili moubos sa napulo sab ang samdan. These were casualties that were just outside, who went outside their tunnels. So wala pong reported na bahay na natabunan ng landslide. No? Anaa sa 273 ka mga barangay sa Davao de Oro ang apektado sa linog sa 11 ka mga munisipyo. Gimando na sa provincial government ang temporaryong pagsuspende sa tanang operasyon sa large o small scale mining sa probinsya. Nag-issue na rin ako ng executive order para i-temporary close yung mga mining area, mining site natin dito sa Davao de Oro. Sumala sa DOH-11, napulo na ang natalang namatay resulta sa linog. Upat sa Davao de Oro, tulo sa Davao Oriental, usa sa Davao del Norte, usa sa Davao Occidental, ug usa sa Davao City. Sara sa Davao de Oro padayon ginahimo nga kining assessment no sa Mines and Geosciences Bureau sa pag-ialayon sa PDRMO ug Penro aron masuta ang geological stability labi na sa mga bukirong bahin sa probinsya sa Davao de Oro. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.